atong tagbuo ng atong kahadlok uban ang pagtuo. Kahadlok, mabaka na ang imong gibati karon o nga tingali kalisang mo nang imo karon nga gatubang niining kalibutan. Kahadlok nga nagdala ka natog kaluya, o bisan kahadlok nga nagdala ka natog kabalaka, o kahadlok nga naghatag ka nato og mga pangutana. Unsa kahay may tabo sa ato karon nga kalibutan? Unsa kay dangatan sa imo ug sa ako gayud nga kinabuhi? Ang inilang nga manunulat nga si Max Lucado, mga kaigsunan, nagasulti, atong tagbuo ng atong kahadlok uban ang pagtuo. Yes, pagtuo, mga kaigsunan, nga mudaog gayud sa ato gayud nga mga kahadlok. Ang balang kasulatan nagasulti dinhi sa Salmo 56 versikulo 3. Sa panahon nga mahadlok ako, ibutang ko ang pagsalig ko diha kanimo. Ang balang kasulatan nagasulti, nagpamatuod nga anaa gayud kanato ang kahadlok. Apan ayaw tuguti nga kanang kahadlok mo'y modala kanimo sa kalaglagan. Apan himua ang pagsalig nimo diha sa Ginoo, hugot ug imo gayud kini nga madala sa imo nga kinabuhi. Ang imong pagtuo nga may modala sa imo gayud nga pagkinabuhi nga matinumanon ni kalibutan nga bisan nagkatubang kita dining kalisang mga pagsulay, apan ato kini madaog tungod kay ang Ginoo nagsaad sa usa ka manindot gayud nga kapahulayan.